Hello bayan, maayong gabi sa inyo adiha, gabi na diri. Ug asa man mo karon, maayong buntag, maayong udto, ug maayong hapon sa inyo diha. Karon maghimom ko og spring rolls. Pero dili siya beef, di po siya pork kundi chicken nga naay cheese ug patatas, paborito ni 30. Para na po ni karon na week lang na ako'y mabutang, lalo na og magtrabaho, at least na aday dali makuha. Sige ba yan, magsugod na ta. Kini na press atong gamiton ba yan? Atuan na siyang pabukalan. Na ready na po na pabukalan na patatas. Mana ang chicken dalan, i-shred na nato ni siya. Kusik-kusikon. Ibali. Kusik-kusikon nato ba yan? Pwede nang papugnaon sa ibutangan nato ni siya patatas ba yan? Okay, kay ba yan? Meron na akong bilbil. Tambok na dyan ko ba yan? Sao na lang ni. Sama na siya ba yan? Grabe galisod. Sud pa na ginagmay dito yan. Mas maayo pa ginagmay. Gagmay? Ako rin kong bilbil sa kong comment. Pero na palihog raw ko sa cheese boy. Cheese? Yeah. Oh, thank you. So, butagan. Ano, okay na siya ba yan? Ano siya? Atuan na siyang i-mash. Sama, ano na siya ba yan? Tapos chicken, tapos cheddar cheese. So, muna kailangan lang cheddar cheese, shred mo chicken, breast chicken, ang patatas, tapos kamay lang tayo na salt, tapos ang wrapper. Ready na ba yan? So, isagol na natin siya. So, ganun. Isagol ang tanan. Isagol ang tanan. Tapos mix lang. Okay. Tinitan lang sa imong kamay. Okay, mag-wrap na tabayan. Nakahimo na ko upat. Masya patatas, masya chicken, masya cheese. So, okay kaayo ba yan? Ano yung paborito, Dong? Anong ganahan ng kani, Dong? Because it's yummy. Tungkol sa cheese? Mostly everything. Sanakan. O sige. Thank you. Mangaon man ta. Gamay lang po. Mangaon man ta. Na, mauna ni ka.
Kapit na mahuman ba yan? Unsa dong? You said, am I gonna experience the fireworks? Yeah. Can you tell me which the day? You wanna see the fireworks sa Sydney? Kaya kadali lang. We'll just finish this one. Wait, 30. Wait, please. Gusto ka dong? Kapit na ba yan? Dali lang. Ano man? Nananguta naman ka. Tulo na lang, tulo. Just two more? Two more. No, there's one more. Here. Oh, can I Kadali have lang, it? kadali lang. No, there's Don't eat three it. more. Dua pa na. No, 1, 2. Ay, So sus. I'm gonna have one. Please. Okay na. Oh, ano na. Last one. Ikaw na sa isang wrapper. Okay. Finish ba yan? Ay, gee! Narinig kayo ha? Napay nabilin. Pila nabilin na? Napay nabilin gamay. Ugi ang gakaunon. Okay, salamat ba yan? Come on. Salamat ba yan? Thanks for watching! Bye!